manan. So sa kaawit. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Vicky. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang maong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, dahil mahal na mahal kita. RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mukaning usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Vicky. Nganong nisod man kaning trabaho Dali man ang kwarta. O sa pa, una ako nisod aning trabaho pila si kabuok tarong nga trabaho kong gi-applyan sa una. Pero kuwangon man gihapon. Ilabi na kay breadwinner ko sa amo. Taka malamugbugwa ka niyong aso, oy. Huy, day. Husto na sigarilyo ni mo, Murag kapila na kinang stick imong nahurot ron. Ay, ambot ba? Mag-relax, magod ko basta makapanigarilyo ko. Lisa, may customer ka nakita ni mo. So, dili. Una ko suday, ha? Sige, day. Wala mo kitingali paglaong nga manindot pa ning kinapuhi na ako. Dinhiray kitingali ko kuto. Yup. Ano imo mo ko gisagpa? Doon na nakakita ni mo. Nagpabayad ka na eh. Kausa ka lang magsugod na trabaho, ha? Tuig ka pina. Hayop ka! Nagpakauwaw ka lang na ako! Ayaw pa! Ate! O sige! Gusto ka ba dapat na ko? Ngano pa? Nagtuo ka ang kagustuhan ko ni? Huwag ko malipay ring trabaho, Pero maura niya ako nahunahunaan nga paagi aron masuportahan ko ang ako mga manghud imo ang taong responsibilidad kay amahan ka na mo. Pero so ka na nga nawaas, mama. Nawa, nasad ka na mo. Dako unta ka buhi pero gipasagdan lamin mo. Ano? Unsa to? Ayaw pa! Ayaw dyan si ate! Ate, ayaw pa ipiyai Inday dili mahitabo nga biyaan ta mo. Pinangga ta mo, ug mahal ta mo. Maong kutob sa kumahimo. Suportaan kita mo sa iyong panginahanglan. Salamat, Naara ba ito'y nangita ni mo din nga customer, day? Usa ka pulis. Ha? Sure, uy. O, lagi. Ikaw gidi ang gusto. Murag, type ka diya. Oy niya, asa man ron? Nasa sud, nagpaabot. Adto adayon kay murag paldog yung ka ng pulisa ba? Ako day si Jeremy. Vicky, sir. Hagbayra kong nakailan mo. Kay pirmi mo kang magian dining dapita sa imong gitrabawan. Maunang utan ako sa staff din Ugod sa pangani mo. Abi ni mo. Anugod ka? Sir. Guwapa ka. Unya, nintutog barog. Anugod nga maunig isudlan ni mga trabaho. Sir Jeremy. Kung bayran ti ka kada gabi, aron mohunong ka lang og pagkamit ni bisang kinsang mga lalaki. Busugot ka ba? Sir Jeremy. Uy, kalami gud ni mong bagday.
Murag grabe naman ka-upgrade ang akong friend, uy. Si Sir Jeremy, ani day, uy. Masuko man good kung dili na ko gamiton. Hala, uy. Sana all nagid kaayo ka, friend. Murag makabiya nagid ka ning trabaho, ada. Mao bitang ni anhit ko, friend, kay mananghid unta ko nga mag-resign ko. Gusto man good siya nga maundang na ko ning trabaho, ah. Oh, kasana all na lang gyud. Murag nagkalaom na gyud mo da. Dili man ka sa minyo. Oh, ha? Mauginay akong gipaabot ni mo nga mangutana din ako. Maayo kay nakahuna-una nagpangutana, anak nako. Tubagan na lang ko. Siyempre, minyo ko. Unsa? Pero kung gamiton lang nimo ang imong utok, siyempre anhi ka na lang yun na ako. Makasuporta ko sa imong kinahanglan. Nga di nagkakinahanglan magpagamit ni bisag kisang mga lalaki. Jeremy. Delikado. Day, Unyag masakpan ka sa sawa. wa ako mahibaw, day. Day, dako naman ka. Naara man na ni imo nang ipadayon o dili. Pero kung ipadayon man gani na nimo, kinahanglan nga andam ka. Day. Vic. Jeremy. Anong ka? Jeremy, dako kang minyo. Unya? Ngano day? Ipagpaminao sa Ipagpapiti ka. Lex Pinoy. Pero dili gusto ko si Kihon, tani. Katigaling masakpan ta si mong asawa. Masakpan lang tayo kung dili na mag-amping. Jeremy. Unsa? Wa na ka tungahin sa imong binuwan nga sakit? O, day. Nagpils man ka. Nay, adlaw ang nalimot ko, day. Hala, patay. Dili ka kamabdus. Day. Oh, kinuo ko. Positive. Ayaw ka bala ka. Di tagadaganan. Unsa man gyud ko para nimo. Oh, Vicky. Ang sunod pang na. Tubagan na lang kong pangutana. Mahal ti ka. Pero nahibaw kang di pwede. Mong kutob ragitas tako-tako. Jeremy. Mong kutob sa kumahin mo. Suportahan tagyot kas imong panginahanglan. Ingon man sa umaabot ang anak. Jeremy. Dako naman din ang imong tiya, no, uy. Lagi, day. Maayo ka ni kay... Huwag niyo kapasag din ni Jeremy, day, no? Lagi, day. Mabit ang bisan nahibaw kong miniyo siya. Maglisod ko og biya niya. Tungod kay pinangga kayo ko niya. Og mahal na nimo siya, sakto? Sa tinuod lang, day. Oh, mahal na ako siya. Og dili na ko ma-imagine akong kinabuhi nga wa siya. Vicky. Sayop man nga ni patol ko og minyo. Pero mahal na ako si Jeremy. Og siya mo rason nga nahawa ko sa kong impernong kinabuhi sa una. Karon, nanganak na ko sa mong anak ni Jeremy. Og dako kay kog pasalamat niya. Kay tungod niya, nasuportaan gihapon na ako nga akong mga manghod sa ilang pag-eskwela. Binhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Vicky nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga naguluhan. Dahil mahal na mahal kita.
Ang mong kaagi gibatan na doon sa radyo ni Jelly Hata, ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City, o baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Bayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Ilin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Pablo, 50 anyos, minyo ug may mga anak. Itago na lang sab ang akong address diri sa Bohol. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga akong napalit. Kumplito ko sa akong gikuptan nga mga papilis. Apan, nagka-problema paghihapon ko. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsay toyo adtong Noy Isidro nimo Pablo? Doon ako no siya ibaligya na ako nga basakan. Basakan lang? O, yuta gud nga may basak og maayo ang ani ini. Nindot ang patubig kay napabor sa usa ka tubod. Nya, doon na po'y irigasyon. Basta kaway problema ang pwesto. Unya, limpyo ang papilis ana. Naaman kon siya tituluan na sa unang tag-iya. Ha? Uy, dili di siya ang unang tagiya ana. Second owner na siya. Pero na niya ang titulo. Basta kay na titulo. Limpyo gina. Nano niyan, trisado ka. Oo, kay maayo na lang. Doon ako'y kalingawan o matawag nga atuag yung basak. Dili nata magtrabaho o dili atong lunat. Sige good ikaw. Pero siguraduha lang gyud nga limpyo ang pagpalit nimo ini. Oo, lagi. Uwa raman ko na ikulba kay doon naman ko na ni titulo. Tinuod yun ang giingon ni Noy Isidro. Nindot og ani ning maong basakan. Kay nindot ang abot sa atong ani karon. Pero Pablo, siguro na lang nato na upatransfer sa atong pangan ang titulo. Kay sa pangan, sa unang tag-iya pabayaan ng pangan sa titulo ng atong basakan. Sa sunod na lang tingaling ting-ani. Aron, doon na tayo ikagasto. Uy, ayaw ng unya-unya. Uy, kay lagmit ana, malimtan yun na sa sigig unya-unya. Kabala ka naman ni mo ana Nga niya man nato ang titulo. Unya, kay wa pa man na sa imong pangan. May didobsil man ko. Ay, hambot lang nimo. Anong unyang unya nimo Pablo. Wa pa baya kakaila sa unang tag-iya ni ana, ha? Si Noy Isidro ra nga second owner ang nailahan nimo. Oo, lagi Ato niya na ako si Isidro Pohon kung andam ng atong budget para transfer sa titulo. Ha? Uy, hala. Wala tuol to kabalita ni mo, ani, bro. Nga namatay ng unang owner aning yutaa. Ha? Ay, pero naapangasawa. Ay, buhay pa. O ang iyang mga anak. Ginoo ko. Unsaon na bladi ini ron aron nga matransfer sa kumpangan ang titulo ni ning yutaa? Unsa di ay? Awa ka na lagi. Giinan tabitaw ka. Bawaan ba gina na ako di nga mamatay sa dayon ang unang owner ni yutaa. Human nato mapalit. Unya, saan na ni mo ron, ha? Tuol na siguro na akong asawag mga anak ini. Buhi pa man ko ng asawa. Og nahibaw ka ang asawa ni Ana nga nabaligya ng yutaa sa embana? Niya may didobsil sa pagkabaligya ini yutaa ngadto sa second owner. Uy, hati man na dayon na Pablo, ha? Basin baya og ma-thank you lang unya ng yutaa nga atong napalit. Giaway ko sa kong asawa sa pagkapalit nako ni yutaa. Kinsa ba'y nahibaw nga maingon ini? Og sa akong bahin lagi, misalig ko kay may titulo lagi ang yuta. Og ni anak ko ang titulo. Ako may nakakupot. Naglangay lang gyud ko sa pagpatransfer ini sa akong pangahan. Og mao to.
Miduol ko og suhito ni yutaa. Og ang tambag nga papirmaho na mo ang pamilya sa unang tag-iya og extrajudicial settlement. Ug unya, Oo, may pirma ko ani. Nahibaw ko sa pagkabaligya ninyo taa kang Sidro. Dito namo niya ibaligya ang masakan yang nasakit pang akong bana. Karon rasab ko mahibaw nga nabaligya sabday nimo sa lain Sidro. Ay, oo. Kaya ako naman sa goy na apikis kwarta biyat. Nala, sige, mo pirma ko. salamat in taon kayo na nga mupirma ka. Dana bang imong papirmahan dong? Oo, yan na nang. Og niya ba sa bang imong mga anak? Ha? Hala, ang uban baya, wa na magpuyo din sa among lugar. Kay nangaminyo naman. Uy, mao ba? Pero ato ba sila mapaari dire? Aron nga makapirma sab sila nang? Oo, sige. Ako unyang ingnon ha. Aron masulbad na ng imong problema dong. Salamat kay nang. Mao ba? O bang, ubalik niya ko dito kung nana ang mga anak ni nang imyat nga makapirma sa extrajudicial. Ay, salamat in taon. Ug maayo lang unta, ug sama sa asawa, dili lang po magkaproblema sa mga anak. Ha? Sa ibot ni may pasabot. Oh, basin ba? Ay musupak sa pagkabaligyaan ng yutaa ba? Unsa? Di pa siguro eh. Kay nagamit ba ya sa kuan sa pagkasakit sa ilang amahan ang halin ni yutaa? Oh, maayo kung ingon anak lang unta, Pablo. Usa ko sa mga anak sa tag-iyaan ning yutaa. Og supa ko sa pagbaligya ni Papa anang yutaa. Ha? Nganong napaligya man dito na ni Papa? Nga wa mami kapirmang iyang mga anak? Unsa ibot ipasabot nimo, ma'am? Di ko mo pirmahan na inyong papirmahan ako. Og ingnon ko sab ang uban akong mga igsuon nga dili sad mo pirma. Unsa? Agay, mao na lagi na akong giingon nimo, Pablo. Oh, unsa na? Unya kay nga bagaar sa nilagnaw ko eh. Mga baga kay sa lagnaw nga dili mo pirma nga nagamit naman nilang kwarta. Onya, kay dili man ka mamirma ang mga anak sa... Bahala sila. Bahala sila. Ipadayon ko ang pag-transfer sa kumpangan nining maong titulo. Mangita kong paagi. Ang tinuod, naglabad yun ang akong uon ining yutaa. Apan kay may gikuptan man kong titulo o deed of sale ining yutaa, may paglaom pa ko. Ang ako mga pangutana, mao kini mo sunod. Unang pangutana, third owner na ko nining yutaa. Ug ang titulo, nakapangan pa sa first owner. Unsa bay akong buhaton aron nga matransfer sa akong pangan ang titulo nga patay naman ang unang tag-iya? Ikaduhang pangutana, dili mo pirma ang mga anak sa extrajudicial settlement nga akong gibuhat. Dili ba ko makapatransfer ini sa titulo, total, mipirma man ang asawa? Ikatulong pangutana, kung dili na ko ni mapatransfer ang titulo ngadto sa akong pangan, pwede ba na ako nga makiha ang second owner nga nagbaligya na ko niini? Nga wa man siya kapahibaw na ko nga patay na di ay ang first owner ini? Ikaw patong katapusan, naana mo ang original nga titulo. Ug may deed of sale ko sa akong pagkapalit niini sa second owner. Ligo na ba kining maong dokumento nga dili mabawi ni yutaan ako? Palihog, tabhangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Pablo. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlawa ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kadlinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Of course sa mga personal nga mga pangutana, mga problema, Attorney Elaine gihapon oy kanang inyong mga problema sa inyong karelasyon, sa inyong kapikas, ang kanang mga emotional ninyo nga mga pangutana, mga problema, mga pangutana kabahin sa inyong mga kabutangan, dokumento, o uban pa, ipadala dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor
Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hello guys! Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw karong adlaw? Laing adlaw, lain na pud nga drama, og laing suwat og letter sender ang mahatagan og tambag og tubag sa iyang mga pangutana. Of course, kaning atong programa, dalit kaninyo sa RMN, DYHP, no? Og gikan sa RMN Production Center, kauban si Dr. Rene Obra nga muy muhatag nato og tambag sa mga pangutana kabahin sa punto medical, no? Kumusta man mong tanan din ha? Og big shout out sa tanan nga mga mulike ug mag-follow sa DYHP RMN Cebu ug sa mga padayon nga naminaw nato paagi sa ato ang mga radyo nga naa sa ilahang opisina, pero Facebook gihapon day naminaw or sa YouTube. Layo na kaig naabtan ang ato ang programa, guys. Salamat sa teknolohiya, salamat sad sa inyuhang padayon nga pagsuporta, of course. Letter sender si Pablo, mga around 50 years old naman ni siya, may mga anak, minyo, taga Bohol. Pero wa siya musulti ug asa siya dapita sa Bohol. Naa siya yuta nga napalit, naa siya kompletong mga papilis, pero hala na problema man gihapon siya. Naawayan pa gani ni siya sa iyahang asawa kay tungod sa labad kuno, nakalabad sa o nila ng yuta. Pero naana kuno siya gikuptan nga titulo og deed of sale, no? So una niyang pangutana, third owner nako aning yuta. Ug ang titulo nakapangan pa sa first owner. Unsa may akong buhaton aron matransfer sa akong pangalan ang titulo nga patay naman ang first owner. Agoy, ang akong pangutana, giunsa pagbalhin sa first owner ngadto sa second owner. Ang kay ang imuha, klaro man, deed of sale, gibaligya sa imuha, pinaagi sa pagbaligya, no? Unya, ang iyaha, ingon nga, second owner siya, pero naa niya ang titulo. Pero wa kayo ko nakaklaro ha sa drama na to kaganina kung nasaysay ba niya nga ako pong gi-review sa akong gi-review sad sa ato ang suwat murag wa may nakabutang ug naka-indicate kung giunsa pa panag-iya sa second owner, no, giun sa pagbalhin sa first owner ngadto sa second owner. Kung ako lang ning i-assume ang ato ang pagtubag, no, nga unsaon pagpabalhin, lain-lain pa maagi. Posible manggod nga matransfer ang yuta pinaagi ini. Pwede nga si first owner gibaligya ngadto ni second owner. Pwede sad nga si first owner gidonate ngadto kang second owner. Pwede sad nga si second owner di ay nanunod kang first owner, no? So, it can either be by sale, by donation, or by inheritance. Okay. Legal na, pwede na siya. Pero, lain-lain pong mga dokumento ang atong gikinahanglan para pagpamatuod nga nabalhin yun na from the first owner to the second owner. Kung gibaligya, dapat na ay deed of sale nga gipirmahan si first owner ngadto ni second owner. Kung gi-donate, dapat na ay deed of donation ngadto ni from first owner gihatag og di-donate ngadto ni second owner. Pero kung nanunod si second owner ngadto sa kay tigtag tungod di ay siya, so dapat na ay extrajudicial settlement of estate. Dokumento pa niha, inigkahuman, naasad na ibayran ng buhis. Ang pangutana, unang pangutana, naabay, ang atong unang pangutanang tubagon, giun sa pagbalhin. Ikaduhang pangutana, base sa akong gi-explain ninyo kaganina, naabay dokumento pagpamatuod, depending unsang klasis pagkabalhin. Ikatulo, nabayran ba ang buhis? Kay kung deed of sale ang pagbalhin, kinahanglan mo bayad og capital gains tax ug documentary stamp tax. Kung gidonate, kinahanglan mo bayad og donor's tax ug documentary stamp tax. Buros nis BIR. Kung ugaling giiredar o gipanunod, naasad tay estate tax ngagbayranan. No?
o documentary stamp tax. Unya, kay titulado man, kung asa man ni, sa buhol man ni, mubayad po ta og transfer tax o registration fee. Dili na nato pwede latangan. No? Ang akong pagsabot sa inyong sitwasyon is, gihatag lang sa imuha ang titulo, I hope na akay dokumento para pagpamatuod, giunsa pagbalhin, or giunsa pagkatag-iya ni second owner from first owner. Okay? Kay kinhanglan, para mabalhin na nimo, husayon sa ato nato ang buhis. Akong i-assume nga na mga papilis, husayon nato tong buhis ninyo. Unya, naraba ni mga penalty kay dapat manggod pagbaligya, pagkamatay, or pagdonate na anay period nga gitagana sa BIR within which dapat atong gibayran. Date na siya usually sa notaryo. Okay? Now, ato sang tan-awon, kung ikaw dapat unta nga pagpalit nimo, di imuhanang na bayran. So, okay ra na siya nga patay na si first owner basta naalang yun tong either deed of sale, deed of donation, or kung patay man gani, unya si iyang gipanunod, isip heir, then ang katong estate tax. Nakana ra gyud, mao gyud na. That is the only way, unya imo pong irehistro, imo pong bayran ang buhis. Okay? Ikaduhang pangutana, dili mo pirma ang anak sa extrajudicial settlement na akong gibuhat. Dili ba nako makapatransfer ani sa titulo, total ni pirma man ang asawa? Answer is no. Ngano man? Kinahanglan man, so meaning to say, kanito, bag na gyud ni sa atong pangutana, wa manis imuhang suwat, pero duda nako, why dokumento gikan ni first owner to second owner? No? And the only way para mabalhin is mamirma ang tanan nga tagtungod, no, sa settlement of estate nga ila pag yung ibaligya nimo, no. Dapat maugid na dili pwede ang asawa ra, kay ang mga manunod ang asawa ug ang mga anak, sila man ang mahimong tag-iya, ug kung kinsa ang tag-iya matud pas balaod maoy makabaligya. Dili pwede nga ang usara sa mga tag-iya ang mobaligya sa tibuok. Kinahanglan ang tanan nga tag-iya mobaligya sa tibuok. Ikatulong pangutana, kung dili nako ni mapatransfer ang titulo ngadto sa akong pangalan, pwede ba nakong makiha ang second owner nga nabaligya nako ani, nga wala man siya kapahibaw nako nga patay na di ay ang first owner? Posible o pwede, labi na kung giilad ka or bad faith ang iyahang pagbaligya ngadto nimo, no? Mao na ang kaning problema. So ingan anaon gyud nato. Ikaupat ug katapusang pangutana, naa na mo ang original na titulo ug may deed of sale ko sa akong pagpalit sa second owner. Ligon ba ning dokumentuha nga dili mabawi ang yuta nako? Ako ang concern ani is that kinahanglan gyud ma-establish na to giunsa pagkahimong second owner aning tawhana. Kay timan akong giingon kaganina, kung kinsay tag-iya maura gyud pwede magbaligya. So unsa may katungod ni second owner nga mobaligya ana ngadto nimo, so dapat naa siya'y mapakitang papilis para makapamatuod nga naa siya'y katungod mo baligya ana, no? So muna ato ang kanang gusto susihon. So pangutan-on gyud nimo, ug ugalin man ganing maabot ang panahon nga mabawi na sa imuha kay di nimo mahusay ngadto sa mga tagtungod ni first owner, I hope masettle lang, pwede gyud nimong makiha si second owner sa kahasol nga iyahang gibuhat nimo nga wa siya'y klarong na maligya o bad faith siya na maligya sa yuta ngadto nimo. Labi na kung wa di ay siya'y right or katungod to sell it. Okay? Mga suking tigpaminaw, nag-ingon na gyud ko di pa ko mo ending. Niingon jud ko ninyo guys, nga yuta gani. Balik-balikon ko na lang yun ni. Yuta gani guys. Di yun ta basta-basta mo pagawas og kwarta. Bahalag nandot keng yutaan na ay tubo, daplins da, na ay kamanggahan, na ay balaydaan. Barato kaayo, samot na gyud kung barato kaayong pagkapalita. Inyo gyud nang matngunan. Kung sa abogado pa, amo ginang tagog due diligence. O Bisaya pa, susiho na tog
og tarong. Ug naa ba ni problemang yutaa, sakto ba ni, naa ba ni katungod ang kaning namaligya ani, kumpleto ba ni papilis, no? Ug tan-aw gyud yung giunsa niya pagkahimong tag-iya. Labi na nga ang imong gipalitan, wa pa na transfer ang titulo. Mo man to'y nakadelikado. Wa ko mumahay nimo, pero I hope you learned your lesson. And I hope mahusay na tanan, ha? Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.